Merry Christmas! Hey guys, what's up? Welcome to another vlog. Okay ba bitaw unsa na ni nga day? Kapila na ni nga day oy? Third to the last. Okay. Kamo na lay ihap. Ihap, kung kita mo skwela. Karon de ay kay padong mi maligo og kanang lasang ang name. Ay usay lasang. Lasang forest. Ah, okay. Di ay. Mga to domig lasang. Nay dagat. Ah. Diba siya bali, ang forest kay nasa taas, and then ang dagat is nasa ubos. Ah, okay. Unsa may ngalan ana nga lugar? Initao, Libertad, Protected Landscape of Philippines. Wow, kataas ba oy? Basta ko siya di ko sure if man-made, pero basta dagko ka siya ng mga forest. Asa kita ana oy? Asa kan? Sige COLLAB yan day, sige pa wag tong iligan day. Ah, di ay pa daw ni siya iligan. Pero tayo iligan. Ay, di Ano siya ay. og 3/4 Murag gahapon, murag Let's go! start pa lang ganahan na siya mo uli. Kauleo na ka day, wa ka ganahin na mo day. Ako pa ganito sugod diyan. Paano mo nasabi? Cute, di mo? Aming isud sa bulsa, char. Yeah, ano sa man mo sige i-play ya, El? Badminton league. Ha? Badminton league. Badminton? Muntad sa day. Nang pagpanguyab na ko day. Mana nakuha ra day. Pants? Fake ko siya. Ay, Clark. Sunset daw. Naabot namin and nakatulog inyong beshe cake kay labad yung kay ako last stress na ko nakatug kay nag-edit ko para sa day 3 and sakit po kayo akong lawas pero na nami jagat grabe ka dako sa waves asa ta? Magtuyok all around. Tuyok-tuyok? Ngayon ka-clip? Ano mo kong gibidyohan na to? Makagaba ra ba na? Di mo yun ako-upload. Di mo kaya na nga person. Lagi, There is a difference. hagok ka ni nako. Gaante kag 1 million oy. Glenn. Dili na. Sud ka diha. Nya wa jud kay suga. Ang problema na kay 1 million. True mo gani. Rigel in his natural habitat. Kung ganahan mo makibaw sa mga details sa among gipang adtoan no kay adto lang sa channel ni Rigel kay travel vlogger man naman siya. Hindi, bitaw joke lang. Siya bitay taga Cagayan so siya yung alam. Sakit na sa kumata. Unsa man na? Asa ta pa daw? But-but yung agianan dyan. Char-char lang. Kay wahida ha. Madlok yung mga ani nga bato ay. Aray! Ha! Himo mo kong unggoy. Mani kuweba? Sure, oy. Wala ni siya. Tuyok na siya anak. Tuyok na siya anak. Masa isod sa kuweba? Sure. Na mong photographer. Grabe, mahal dyan siguro ang bayad ni Glenn, no? Sa pag-picture. 1, 2, 3, smile. Do. Unsa? Like. Smile. Dili mi okay. Do. 1, 2, 3. Blur mo ko eh. Buti agad din mo pagka-photographer dahil. Kung may bayad. Bebe. Ibutang sawat. Na gani ha? Dili ka rin. Lagi gani ha? Ito ang original na picture nga gisundan. Sa solid picture. Ipakita ang original picture. Ato dito. May mga kuan. Ay wala, may kwan dali. Bats. Naa. Wala. Kulupad-upad. Oo, kay Philip. No, bats. Mutong bats day. Kay Philip sila. Di naman itong sulod. Tarang na ito ang sangit-kit na gitang part. Mana ni akong Muna ako life pangsangga. there. Adventure always outside the city. Ako lagi outside the city lagi ko pero Lachoy lagi ano. Pops? Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Baka sa agiday. Tabi-tabi po. Kadiyot yung natuyok. Ganito na. Hadlo ka day? Wala ko hindi ko ganang ngit-ngit day. Okay, wala ko ay glass. Makita na sa mong vlog. Kuwan sa do. Bro, makita.
Kita naman, na may hayag. So, paglusot ani oy. Tama lang. Kamang ta. Wala, Jay. Okay naman sa ko. Kay Dumay. Okay, una. Wala, Jay, mo kuya kay More Brothers. Nigawas na ito na ito sa line world. Okay, sumunta siya sa cave. O niya, Di siya cave. mura lang sa cave. Di siya cave. Sauna. Sauna siya, sauna. Ay, init kayo. Nakatiwas ragid, nakagawas ragid mo. Grabe sig duko-duko eh. Una na ko ninyo dai. Kalimuot na kaayo. Okay, Eileen. Asa naman eh? Hello people. Hello world. Hello Philippines. Naami karon sa Don Art White Beach Resort. May lang parking kay 100 nya, entrance fee kay 20. Naay nice dito sa unahan pasad pero heavy mahal besh 200 nya. Nahangol man inyong auntie og dagat. Aritas 20. Actually kadayot rami dire kay igor ako kanang picture para na ay kunuhay na ay ganap charot diba tawal kanang dili sad kaayo may palabi og ligo kay mag permanent lang naligo niya mag basin mangitom na jud kaayo mi ugma sa meet and greet. Wait, ugba ba? Oh yes. So, nice yung view. Kaligo na Yael. Come, careful ha. 1 hour may dire no. Pagbutos ng castle tayo. Yes, day. Easy ram na day. Sige tayo. Pag make-up na, matarong Nag-shades man sag ko. Kana bang tarong nga make-up? Bilal kayo kalantawan eh. Bilal kayo kalantawan. Lagi, mauga ni ka shades ko kay kuan. Oy, mo aping nga ni eyebags. Gitawag pa siya nga eyebags. Nag-eyebags pa siya kung nandun siya sa Apping apping. I love your Bisaya accent. Say it again. Shades. Ah, pa shades. Drone. Lain lang naman. Judge ay pakibash ni si Bashi kay. Judge kay sa likit taga syudad ba ako taga bukid. Say it again. Bukid. So, man ako picture. Okay na ako for Instagram. Ako bitaw gi-step up akong IG. Pila is water kaya? Piso de piso. Nice kayo ligo pero kanang init na kaayo nya murag limited among time. Mo to ko na lang may pisik-pisik tunog-tunog ganun. Para mo cellphone. Yaw. Gumura bitaw kag kuan day. Naami dirin mag-lunch sa each other's kitchenette and naami na-meet nga gangster. Very cute. Ito na ko naka-vlog. Ako sad mga sa kog gibotch. Di man kamo arte kuan. Mas seafood options pero Kadakaon yun ako ba kayo? Magsakit akong tiyan. Sili ka? Eh, mga witch. Char lang. Gamay naman siya. namuha siya. Namuha pa siya oh. Wala ka rin. Wala lang gito yung times 2 sa kuwan. Samyang. Sa mukha niya. May kong tubig balik na ba? Uhaw man! Sige. Uy, ayan na. Uy, mahurot ng tubig. Sige lang, siya mo ko na bahala sa kuan. Mga juice, mga coke. Kani kay grabe. Namakuha nga na yung sili. Grabe na. Kato, grabe hang. Pumutok siya. Uy, salak yun niyo mo. Uy, lami. Pwede kong chocolate dahil ikinagpakaon ako. Di na madaglan, char lang. Ikaw sa nilo. Lumikilang kaon day. Lumikilang kaon. Umay pamahaw. No? Ito pamahaw. Bacon. Ito po, bacon. Basta akong rice. Hi, this is Glenn Abucay. And this is the Calamansi Challenge. With no face. With no face. Emotion. With no face. With no emotion. Iya kanta. Okay, so alas 5 na and nakapagwapa nami. Bisitahon na mo si Munchkin sa asa nga hospital oy. Maria Reina Hospital kay nibalik na pod iyang kuan daw.
Sakit. Feel na ko, dili siya kakuyog sa meet and greet. Sayang. Munch, get well soon. Nanami Sir Connie Munchkin. Kanang nasa ko naman isa. Knock. Ay, dili day. This video in a sentence. Video. Huh? Use video in a sentence. Use it. New video, link in bio. New video, link in bio. Okay. Tara na.